manan. Sa ka. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. O gingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Mar. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Miss You, Babe. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa propensya sa Cebu. Ang atong tatampo nagdasen ka Mar. Paita ganin mong lugar eh. Layo ng eskwelahan. Pila ba ka oras ang akong bakla yun? Una mo abot sa eskwelahan. Hay! Nabian na ba yung iundag eskwela eh? Ma, ngayon din ko mo kwarta, ma. Uy, magsaon man ni mo, Mar. Nami amutan, ma. Na, wala ba ko'y kwarta diri higipalit na kong bugas? Ugma na lang, kay basig sulduhan tos papa ni Muron sa iyang gipanday. Sige, ma. Maroon sa mga kadiha, wa pa magyud ka mo lihok. Di ka mo eskwela? Mundang na ko, ma. Oh, unsay mo undang? Oo, ma, mundang na ko eskwela mo eh. O ganong mo undang magkuno kag eskwela, ha? Kapoy ng eskwela mo eh. Layo mo gaya mong eskwelahan ko. Ya, permita nga pikis kwarta. Maong mundang na lang ko. Unya mag-unsa naman lang ka. Mangita na ko trabaho, ma. Kung mao ni imong hukom, wala ko'y mahimo, ana. Sige lang, ma. Kung makakita na ganyan kong trabaho, mutabang lang niya ko ng papa. Sure ka? Mo trabaho na ka? O, bay. Kaya gikapoy ng kong eskwela, bay. Tabangi ko rin, bay. Makasunod kong trabaho. Sige. Akong suwayan sa kong trabahoan, bay. Basig, magkasuod ka dito. Sige, bay. Basig matabangan ko ni mo. Wa, pag ka magkasuod trabaho. Pag yun lagi, bay. Perte na yung lisura papakita og trabaho ron do. Labi na nga press ni mo nga way na human ang kurso. Malagi pa. Pero sige lang. Di lang ko magpakawa sa paglaom. Ay, kasayang yun. Ganyan na kang eskwela, eh. Naluoy na mugod ko ni mo pa. Sige lang ba, kung makakita na ganyan kong trabaho, tabangan ka na ko sa gastuhan sa bahay. Bay Mar, good Bay. news, bay. Masa man ba? Pwede na kang makasuod sa kong trabahoan kay nagkinalamig tao dito. Tinuod ka bay? O lagi. Og mahimo na kang musugo sa imong trabaho. Salamat bay. Maayo hinuon kay may trabaho na ka. Nalipay sa bita ko mga may trabaho na ko. Aron, makatabang ko sa tong kalisod. Ya, Saman, kaya rin mo mong trabaho? Kaya na ba eh? Aguantar sa bay. Kay ang uban biro, ubi trabaho. Mao. Mao gina bay. Bay, mapit sa ta desunahan. Mas nakas ta, kay gutuman ako eh. May pa.
Sige, order mo ba kay ako'y bayad? Yatis ra. Nga naman, nanay kay kwarta. Wa pa ba eh? Wa pa ba ko sweldo? Na, Nya, sorry pag libre na mo nga umagay kwarta. Pahuwama lang sa ko ninyo, be. Ako lang ilisan ko, makasweldo na ko. Iyay ka. murigid tangatan ni Ron. Kami nalay bayad, oy. Oo. Sige, order na mo. Kung unsay, ganahan yung kanon. Kuya ba tayo? Ayo! Oh. Papalit akong shampoo. Kaguwapa niya. Ah, bay. Bay, Mar, no sa mga uy. Sa mga kaging magukad diha nga. Nagtutok ka lang ni palit. Wa ba eh? Nung sam ko? Bisag di anak sa bahay. Nagsige magyapog ko na una itong babae nga. Ako nakita ganina. Kinsam ka to siya, no? Aw, si Mia man to, bay. Mia? O, bay, si Mia to. Ay, naram ko to puyo sa tong silingan. Mo ba bay? Nga naman, kusnadan mo. Ganahan ko niya bay? Aw, pangitag pagi. Salamat eh. Hi, Mia. Hala, nakailalagi ka na ako. Oo, nagkita na magod ta. Diin man? Dini, katong nakikipalit. Mao ba? Ako day si Mar. Pwede makig-friend mo? Okay ra. I love you, Mia. Mar, Mano'y tinuod, Mia. Na love at first sight ko nimo. May chance ka go, Mia. hatagi lang sa kugigayon sa pagunahon na, Mar. Yatis ra, nagkapanguyab ko ka ni Mia. O, bay. Pero, lagi. Wapa ko niya sugta. Uy, ay lang gunungi ba eh. Sugton lagi ka na niya. Mia, kumusta naman itong akong giingon ni mo? Koan, Mar. Wapa gini ka maluoy ako. Naluoy man. Oo nga sa to pa. Imo na kong gisugot, ha? Oo, Mar. Uyab na ta. Salamat kayo, Mia. Nga iborg yung gisugot o gidawat ni mga kong gugma. Salamat kayo. Congrats, bay. Nagkauyab ko mo ni Mia na. Oh, manta. Salamat tay. Lipay sa bitaw kay Kubay. Nga iya naging kong gisugot. Ay, good luck sa inyong relasyon, bay. Mia, naon sa ka? Nganong naghilak mo ka? Wala ko'y kapuyan, Mar. Ha? Nga naman. Gipapahawa na ko sa mong gipuyan. Oh, unsa? Unya, dili mo kong ganahang mo puyo sa amo. Mar, tabangi ko, bi. Doon lang ka sa amo, puyo. Tinood ka, Mar. Walagi. Doon lang sa amo, puyo. Unya, ang imong mga ginikanan. Basig di sila ganahan nga ito kumupuyo sa inyo. Musugot na lagi ito sila. Mga buutan mo na ako mga ginikanan. Imo din ning uyab, Mar. O, ma. O, lagi, wa siya kapuyan, ma. Maong, anilang una siya sa ato, ma. Way problema na. Sige, anhin na lang na siya sa ato. Salamat eh. Mia, naon sa ka? Nganong naghilak mo ka? Nag-away mi si maghod ka babae. Oh, unsa? Di ko ganahan aning uyab, kuya, uy. Inday, Papawaan na din ni kuya, uy. Talo nagsamok din ni. Mar, kinahanglan ka mao kang mupili. Kung kinsa imong palabihon, ang imo bang uyab o ang imong manghod. Imo na kung papahawaon din sa inyo?
Ako lang kay ilikay sa samok. Kaya usahong mo gud. Di man mo makasinabot sa kumanghod. Unya, asa naman lang ko puyuin eh. Pauli lang una sa inyo, ha? Kay muapas ra ko. Aron mga tubang sa mga ginikanan. Ha? Kung makatigom na ko, magminyo ta. Mong pauli lang una sa inyo. Apa, sabay ako ha. Oo, mo lagi. Andamang mo magamit kay ako kang ipasakay paingon sa inyo. Ato na ko ha. Sige, Apa, sabi ako siguro, Mar, ha? lagi. Ako na isa, di mo. Mingaon ko di mo, Mar. Sige lang. Magtawag na lang unya ta. Ato na ko. Bye-bye. Bye-bye. Karong mga orasan na nagituros miya sa ilang dapit. Kanindot sa akong paminaw nga gikisa niya nga akong agtang. Imingaw na hinong ko kalit niya na. Oh, Mia. Kumusta naman ka diha? Okay naman. Mayo hinon. Ano sa makamari sa amo? Kung makatigom na ko, wala ako sa inyo. Sige. Magpaabot ka mo ha. I love you, Mia. I love you too, Mar. Dalian ni dagan sa panahon eh. Walo naman day kabuwan ang nakalabay. Sukat nga ni pauli si Mia sa ila. Maglisod yung kong adto inida sa ilaha kay unsaon. Pero may magod kong mag-overtime. Bay, Mar. Oh, bye. Bay, kining... Nakoy balita ni mo ba? Ilagkalain, ha? Unsa man na, bay? Ako mo nakita si Mia nga may kaubang lalaki. Unsa? Omar. Tinurag isulti si mo amigo. O, kinsa mo na tong lakihang imo kuyog? Akong uyab. Unsa? Makigbuwag na ko ni mo, Mar. Kaya may bago na kong uyab. Oh, Ug mabdos na sad ko. di. Mia, nganong imo man nagibuhat na ako? Pasaylo ako, Mar. Unsaon manggod. Pag uli na ko din sa amo. May nanguyab man ako. O niya, nakagusto sad ko niya. Hangtod nga, namabdos ko. Inuo ko. Pasayloan lang ko, Mar. Dili na kitingalita para sa usag-usa. Mia, Pangita na lang og babae nga para kiti mo. kasakit ang gibuhat mo na ako, Mia. Sakit kayo ni. Wa ko magdahom nga makahimo ba day pagpangitaglain si Mia ngiyang gipuli na ko. Sa pagkakaroon, gisakitan paghihapon ko sa iyang gibuhat na ko. O kung kinsa mo tong ganahan nga makig-friend ako, mao din akong Facebook account. At Alimar. Dinin lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Mar nga nagpuyo sa probensya sa Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakulhan, I Miss You, Bay. Ang mga kaagi gibahatan na do sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusab mga higala o mga sukin ti paminaw,
Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ana, 18 years old, minyo og may usa ka anak, taga Kalinan, Davao City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pilyado kun birth certificate sa akong anak. Kay nagkabuwag man gud mi sa akong bana. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Ha? Mabdus ka, Ana? Pasaylo ako, ma. Pero mga asawa man si Samboy na ako. Ginoo ko ni mo, Ana. Kabata pa ni mo, 18 ka pa lang gud. Pila ka buwan naman lang sab, mag-18 naman ko. Pwede naman kong makasal. Lagi. Pero bata ka pang mahimong inahan in taon, day. Sigurado na ba yun ang lalakihan ni mo? Di ko mupasali kung pamabdos niya maoy kung dili ko sigurado. Nyasa na siya ron. Nagtrabaho sa syudad, ma. Og willing ra siyang muanhi sa ato kung musugot tong mga sawa siya og magpakasal mi. Nala, sige. Paanhi asa dili pa may baos papa ni mo ini, ha? Kay na, magubot gitaan ni Ana. Kung magubot man ta, ma, di na lang nako panion Samboy, uy. Ako na lang mo niya sa syudad. Ay, dili ha, dili. Oh, sige, tabangan ta kag pasabot ti papa ni mo. Aron maminyo kag klaro. Kasal kita, Ana. Pero, unsaon taman ni Samboy, nga tuwa ka magtrabaho sa syudad. Mukuyog na ba ko nimo sa mga pagbalik sa syudad? Di pa. Kay, ang akong gabangan karon dito, gamay king kwarto. Paigo na ako. Mangita sa kong dako-dako nga atong kapuyan. Labi na nga, nananya tay anak. Gusto ko nga matarong yun mo pahiluna. Kung gusto yun mong sa siyudad mo puyo uban ako. Huwag yun ay kumasayip sa pagpakasal mo, Samboy. Tungod kay responsable ka. Mahal ta kay ka. Mahal ta sa ka, Ana. Kumplito na tos, baby. Kay basinog, kuwang panagdunggan. Amaw. Ilan na gyud ang imong tiyan, Ana. Dako na gyud na siyang tiyan, Ana. Buyag maoy. Ug excited na kay kung hamukawa siya. Magkakita na niya ko sa kong liwat, ma. Ay, siyempre, oy. Ninyong duha sa imong bana. Nanon niya, dili pa ba kamuapas niya dito sa syudad? Gipatigom una na ako si Samboy, ma. Kay kamahal pa day agtong bahay nga iyang gustong abangan para namo, eh. Sayang man, good. Unya, may gastuhan pa unya mi sa akong pagpanganak. Ug mas ganahan kong anhi mga anak din hima. Kay, naamon ko. Sas, naminyo ka na lang para igon kagihapon ako. Siyempre. Mama, takot ko. Ayan! Gusta! Oh. Wapa mo kang samot ka namin niya, ay! Ay, ambot ni mo kaloy, oy. Nagaro! Kalbugalon gid kay kada. Kinsa to? Ang classmate bitaw to na ako sa elementary, ma, si Kaloy. Uy, baya no.
Ayan na pagtagad-tagad og laing laki karon nga naminyo na ka, ha? Labi na nga to as layo imong bana, ana. Ha? Kaya nga naman, ma. Isa maning nanawak eh. Gabi naman kayo. Tuog naman tako. Si Sampoy? Hello? Sulti ko na. Ako bagid ang amahan anang imong anak. Unsa? Nansa ka kay Sampoy? May nagmarites di ay sa kumbana nga may lain ko kung laki sa amo samtang wa siya. Ug mituusab dayon nga kumbana maong nagkabuwag yun mi. Ug dihang wa na may communication sa kumbana, doon ay laing nanguyap na ako. Si Rambo. Ug sa akong kalagot sa kumbana, gisugot dayon nako si Rambo. Kay dawat masab ko niya bisan og buntis na kwarto kayo na. Nagtipon mi. Ug siya ang diha sa akong pagpanganak. Unya, Yan ang atong anak. Lalaki siya. akong anak lang, Rambo. Among anak sa kumpana. Apan sa dahil nanguyab ko nimo o nagmabdos ka pa niya, apil na siya ang akong gidawat, ana. Ug andam ko mga mahan ug ipada ang ako apelido niya. Unsa? Buwag na mo si umbana, di ba? Ako nagkaroon ang mga mahan sa imong anak, ana. Rambo? Unsa? Nisugot ka, ana? Nga kang Rambo ang apelyido ang gidas bata? Kay si may diya sa pagparehistro na ako sa kong anak mo. Uy! Pero nahibaw gid ka nga kang Samboy tong anak. Nahipaw man sad si Rambo, good. Pero siya may namugos nga ang kuno niyang bata, bi. Ay, Ginoo ko nimo, ana. Musamot og kasuko ang imong bana, aning kalakihang imong gibuhat. Isag masuko pa siya, uy. Wa naman sad mi, bi. Kami naman si Rambo ron. Ug malipayon ko uban niya, ma. Kay pinangga mi niya sa akong anak. May problema ba, Rambo? Wala ta akong savings sa imong pagpanganak, eh. Aha? Karong naguba ang akong motor. Wala hinoy ko'y budget sa pagpaayo. Ako aramang gasto tanan dinis bahay. Nya, naapaka og ang bata. Mga dako ko gasto. Anya? Unsa may una-una ni mo? Mupauli ko sa amo? Unsa? Nagkauli gid mi sa kumbana ug akong gisulti niya ang bahin sa rehistro o birth certificate sa among anak nga nagdaki ni sa apelyado sa kanhin akong kaipon o gusto niya kining ipausab sa iyang apelyado. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kasado ko sa kumbana apan pagbuwag namo apelyado sa bag-o na kong kaipon ang gida sa bata kay siya man ang diha sa akong pagpanganak. Mausap pa bang apelyado sa akong anak ngadto sa apelyado sa akong bana? Kay nag-uli man mi. Ikaduhang pangutana, dako pa mi og magasto sa pagpausap sa apelyado sa among anak? Kay gi-acknowledge o ni pirma man gyud ang kanina kong kaipon nga siyang amahan sa akong anak. Pila man sab kaha? Ikatulong pangutana, unsa may mga proseso sa pagpausap sa apelyado sa akong anak? Tinuod ba nga kasuhon pa ni? Magkinahanglan pa ba sa presensya sa kanina kong kaipon aron siya na mismo ang witness nga dili gyud ni iyang anak? O basig kami makasuhan? Ikaapat o katapusan, unsa may mahita po kung dili ni namo mapausab ang apelyado sa akong anak kay basig dili mi maka-afford sa gasto. Ang kanina kong kaipon na bagyod ang matawag niyang amahan. Sa kani ko ba kaipon siya makakuha og benefits? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Ana.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal, personal, behavioral nga mga pangutana, emotional nga mga pangutana, mga medical mga pangutana. Akong partner ang tingog sa kahanginan ni Dr. Rene Obra ang inyo hapong mapaminaw. Busa, padayon, suwat mo sa inyong mga problema pwede ninyong ipadagay sa suliran_612@yahoo.com email address na nato. Pwede sad no sa kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. I know nga daghan kayo ninyo ang gusto mo pada sa inyong mga suwat. No go, ipadag yun na kay kami andam yun mi nga muhatag og tambag og tubagan ninyong mga pangutana. Unya magpasalamat ta sa ato ang mga artista sa kahanginan nga naghatag og kinabuhi sa inyuhang mga suwat suliran nga gipadana mo. Mo nang maingon jud ko nga kumplituhan nagpada ang inyuhang suwat kay para mas klaro no ang among mahatag nga tambag ug tubag. Unya di sa mo reklamo pud sa drama nga inyong mapaminaw. Now kato guys ha nga gusto gani mo nga unsay tawag nimo ani alias lang, di na mo isibya, ibutang lang yun po, kaya di gana na mo isuwat ang inyong or isibya po ng inyong pangan. Pero ganan po may makibawag asa mo, no? So, sulat lang po og taga-asa mo. Para kibaw mig asa na abot ang amo ang tingog ni Dr. Obra o kaning ato ang programa. Greetings lang yun sa tanan nga mga nag-like o nag-follow sa kini ang akong suliran official writers page. Magpasalamat mi sa inyong pagpaday nga pagpaminaw ug sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow sa ako ang Facebook account Elaine Tantenko Bathan. Thank you to my likers and my followers. No, inautuntang magkita-kita ta diris gawas managad in town mo, paila-ila in town mo nako kay malipay sa jud ko makakita ninyo maski pag magpicture ta okay ra gyud guys nga tanan, no? And guys, nagsige gapon mi og dawat og mga donations, no? Ang inyong mga hinabang kinsa tong gusto nga mutabang, mo-share ug unsa ilahang mga blessings nga pwede nila ma-share din ha para in town sa mga biktima sa Typhoon Tino, sa katong mga nabahaan natong mga kaigsuunan, no? Diri sa stasyon pwede ra gyud na ninyo ipadala, idalikyat na ninyo diri og padala ang inyong mga hinabang. Salamat kaayo no sa tanan who came to help and kanang mga sa mga nag-volunteers pod nato. God bless you sa ato ang mga biktima no og mga nawagtangan og mga kabtangan og mga minahal sa kinabuhi. Amo ang deepest sympathies and prayers sa inyo ha ug sa inyong pamilya. Hinaot unta nga pagpabilin mong ligon no sa inyong pagampo, sa inyong pagtuo, sa inyong kaugalingon nga dili man gani ni lisod sayon, di ni sayon labngon apan ang kinabuhi na aragyud gihapon tay rason nga makaingon ta blessed gihapon ta. Lisod man gani pagsugod ug pagbangon pero di na nato kinahanglan ibago nga nag-inusara. Naagyud tay mga kauban no nga andam pod nga mutabang mauna mga kaigsuunan hugot nga pagampo dasig lang gyud. Letter sender na to karong adlaw taga Kalinan, Davao City. Tawagon na to sa si Ana ug iyang gipada kining iyahang suwat through kini ang akong suliran official writers page. Bata pa ni si Ana, 18 years old. Pero minyo na agoy nay usa ka anak. No, ang birth certificate manggod sa iyahang anak lahi kay nagbuwag man ni sa iyahang bana. Wa man ni sila nagbuwag sila na minyo siya at a very young age and ended up siguro with another man. Unya, syempre kay wa na anal, so ang apelyido sa iyahang bata nga naanak pero gid suds ka minyoon lahig apelyido. So una niyang pangutana, kasado kuno siya sa iyahang bana. Apan pagbuwag nila apelyido sa bag-o niyang kaipon ang gidala sa bata kay siya man ang sa ako ang pagpanganak. Mausab pa ba ang apelido sa akong anak ngadto sa apelido sa akong bana kay nag-uli man mi. Dapat yun na siya usbon. Ngano? Ang bata nga mataw sud sa kaminyoon, gipresume sa balaod nga anak siya sa papa or sa bana. Busa magdala gyud siya sa apelido sa iyahang asawa o sa bana, no? Unya
maimpyun ra na niya. Lami na nakaroon nga ang anak, ang kaning yun na yung bata, anak yun di ay siya sa iyahang papa kanang imuhang unang bana. So mausab pag yun na siya niya, di gyud to sakto imong gibuhat day, nga gipada ni mog apelido ang bata sa laing laki nga di man siya amahan, labi na nga minyo ka. Nahimo pa hinuon na siyang ebidensya sa imuhang sala nga adultery. Kay di biya ka pwede na ay laing laki day, kay minyo baya ka. Bahala pag mayong kag nagbuwag mo or siya sadaan mangulata siya, di baya gyud na rason, hagbay na kung nag-ingon ninyo, no? So, ako I suggest kung nag-uli mo, well and good, hinaut untang di na pod mo magbuwag, pero og siya man gani ang amahan anang bata agyod ipadagid na ngadtos papa ang apelido, tarunga gyud na ipausab ing na lang nga nasayo pug sulat, uy ako maning gihimo-himuag apelido sa laing tao kay galagot ko sa akong bana, pero ingna na lang na didto ay lag-ina nga naagyoy lakay laing kapuyong laki kay na sadaan kay gyud hinuon. Kaduhang pangutana, dako ba ang magasto kung ipausab ang apelido sa among anak kay gi-acknowledge or ni pirma man gyud ang kanhi kong ay na kaipon. Medyo admin gyud ipakita gyud nimo nga minyo di ay ka. No nya i-correct gyud nato na ang entry sa imong anak ya pinaagi sa pagpakita og mga dokumento nga minyo ka nya siya gyud ang papa. Otherwise maglisod gyud taday. Katulong pangutana, unsa may mga proseso sa pagpausab sa apelido sa akong anak, tinuod ba nga kasuhon pa ni magkinahanglan pa ba sa presensya sa kanhi na kong kaipon? Yes, aron siya mismo ang mo witness or basin kami makasuhan. Mo gyud na akong problema kay adultery manggod na, no? So pero need gyud ni nato siya usbon. I don't think this is going to be a mere administrative nga matter or kaso nga pwede rag walay korte mo rang adto gyud ni korte, i-testify na lang na nga nagpirma-pirma mo. Dili na lang ta mo ingon nga naamoy relasyon, ingnon lang nga amigo mo unya nangamahan lang ka kay naluoy ka nga walay kuan ang bata pero ay lang gyud mog angkon nga naamoy relasyon, no? Ingnon na lang. So nga nisugot lang ka nga dad-o nang iyang apelido mo nang imong gi-acknowledge kay amiga man mo unya naluoy pug ka. Ana ra ay lag angkon para lang mabalik no ang iyang apelido. Ikatulong or masakto ang iyahang apelido. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may mahitabo kung dili ni namo mapausab ang apelido sa akong anak kay basin dili mi ka-afford og gasto. Ang kanhi kong kaipon na bagyod ang matawag niyang amahan, sa kanhi ko bang kaipon siya makakuha og benefit? That is correct. Ug di nimo ipa kuan adto siya manunod, adto siya makakuha og benefit. Unya ngano? Nangitipon manggod ko. Adto siya makakuha og benefit. Unya yang status ba illegitimate child pagyod. Whereas ug ana sa simuhang tinuod nga papa, masakto ang iyahang records, dili siya kailain kay ba musuwat siya kinsa may iyahang papa, musuwat siya tao nga dili gyud niya biological father, no? So niya magkaanam nagbuhatan na mintras bata pa imuhang anak kay magkaanam nagkadako ang problema kundi na nimo ipausab. So ipausab gyud na palihog lang ha, kay need gyud na nimo usbon ug klarohon gyud na nimo nga ang records kaysa sa magbuhat pa kaglain nga sayop, no? Kay di man kakuhag benefit sa imuhang papa o sa imong bana kay wa man unya mahiyog pagud siya illegitimate child nya nain masaag ba unya unfair pod sa imuhang anak. So you have to correct the wrong. So kani babala gyud sa mga naminaw nato guys ha. Kapila jud ko maingon ninyo nga ang birth certificate di gyud intaw na dokumento nga duwa-duaan lang nato. Dili gyud na siya pwede ingon ana, no? Nga pasagdan lang nato, dili na mahimo ingon ana. Kinahanglan gyud ta guys nga kinahanglan gyud na siya nga unsa ni nga take seriously nga kung di gyud ta mobutang og anything that is bakak in the birth certificate. May pagblanko kung gaduha-duha ka kaysa mobutang kag di mao kay magka-problema pa na later on, ha? Documents such as these are very important, okay? Mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.